Hayig son maayong buntag or maayong gabi no kung asa man ka karon nga lugar or unsa man ang time nga anase mo karon. Gusto lang nako i-share kung unsa ba ang klase nga gugma nga gihatag sa Ginoo sa atoa or giunsa man ta paghigugma sa Ginoo. Sa kini nga passage nagahisgot about sa gugma sa Dios diha kang Kristo Jesus. In short, giunsa man ta paghigugma sa Ginoo, no? And ang akong i-share sa inyo karon makita sa Romans chapter 8 verse 38 to 39. Ana siyang kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma, bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o ang mga langitnong pamunuan o mga gahom o ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahunan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayud bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus nga at atong Ginoo. Ngingana ang paghigugma sa Ginoo sa atoa, walay makapahimulag sa iyang gugma sa matag usa sa atoa. It because ang gugma nga naana sa atoa nga iyang gina-prefer sa atoa through Jesus Christ. If naana tay gugma sa atong kinabuhi connected sa kang Jesus Christ, wala na yung makapahimulag ato. In short, intimate relationship kung naana ta ato sa Ginoo, wala na yung makapahimulag sa iyang gugma. And mao tong makahatag sa atoa ug kanang mga katubagan ang gugma sa Ginoo sa atoa. And through His love, no, nasayod ta nga dili kaya makomprehend ang gugma sa Ginoo sa atoa. Gihatag niya ang iyang bugtong anak, John 3:16, nasaksi nato to and memorize nato. Gihatag niya ang iyang bugtong anak tungod sa iyang gugma sa atoa. And katong nga gugma nga iyang gina-prefer sa atoa, wala na yung makapahimulag ato sa atong kinabuhi sa iyaha. It because nanatay gugma kang Jesus Christ. And through His love, no, makahatag sa ato kanang intimate nga relationship nga konektado sa Ginoo. But the question is, napabakay ka ng gugma sa Ginoo? Napabakay gugma kay Jesus Christ? Mao na ang mga pangutana nga usay maglisod kag tubag. It because ga duha-duha pa ka kung napakay gugma sa iyaha or wala. Tungod kay murag nalayo na ka sa iyang gugma, no, murag nalayo na ka sa iyang kanang relationship, kay nagpalayo man pud ka, no. But ang gugma sa Ginoo kanang kanunay jud still, no, sama sa iyang giingon diri ang iyang gugma walay bisan unsa nga mga butang nga makapahimulag sa gugma niya sa atoa, bisan mga ambahandi or bisan mga anghel gani, walay makapahimulag ato. It because ang paghigugma sa Ginoo sa atoa sufficiente. And katong nga gugma niya sa atoa makahatag sa atoa og kanang kaluwasan, makahatag sa atoa og kanang paglaom sa kinabuhi. That's why ang akong encourage sa imuha, ipadayon ang kanang gugma sa Ginoo sa imong kinabuhi. When we say ipadayon, ayaw kanang pagpalayo sa gugma sa Ginoo sa imuha. It because ang atong kinabuhi, bisan gihigugma ta sa Ginoo ang atong buhaton, wala na ka-align sa iyang paghigugma sa atoa. No, nagpadayon ta sa atong mga mali nga desisyon sa kinabuhi, nagpadayon ta sa dili maayo nga binuhatan. And kato siya, dili to siya makapahimuot sa Ginoo. Kay gihigugma man ta sa Ginoo, ipadayon nato ang kanang pagsunod sa iyaha kung unsa ang iyang pabuhat sa atoa.